Yan ko diri ba kay nabastos ko ba? Ta si Kati ug si Rose ba? Naa si Boy Tipak ba pero ka Boy Pulkit nagpa-picture ba? As Boy Pulkit dia, ikaw Boy Pulkit, makitaan magini mo kay followers magyapos ka. Ha? So ko kay Boy Tipak sino Boy Pulkit ba si bastos ko insulto kay kit ba? Tanawa ilang resto kita. Tanawa, pakita. Idool gyud or makita basi di na kabasa sa Boy Pulkit. Nati Barba, Manrik. Nati Barba ang nakabutang sa listo pero nagpa-picture ng Bible Kit. Bastos kayo. Nati Barba ang na-sticker ba pero nagpa-picture Bible Kit ba? Ikaw baba niyo no? Ikaw Bible Kit, ako Tipak Kit, ha? Bible Tipak mo to, ikaw Bible Kit man, ha? Ang akong Tipak kon, Bible Kit nimo, sabot ka? Kailan ka?